Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaiksonan og mga mahal mong tigpaminaon, ining tungura karon Amanosab gamong gidapit, ining osaka programa sa PBCM, con Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhay. O kami magpanghinaot nga anak mo sa kabaskog sa inyong mga panglawas, din may magamit na to sa mga pagtimbang-timbang sa mga kamatoran na makapaghatod ka nato sa kaluwasan sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia nga gitulok ni Master Ikaramo pa din sab nga among gitulo kaninyo. O kinikaroon ninyong alagad, Ibanghilista Reverend Charlie Iwinyo. O na yung mong among mainitong pagpangamusta sa mga kaigsonan sa nagakalilaing mga dapit, labi sa mga chapter president din, din hiniini ilang gihimo nga pag sa radio station para maialagad kining maong tulumanon. Kumusta kininyo? O labi sa mga kaigsonan diri sa PBCM compound sa Makaugihon o mawala tayo nila ang pagsuportar sa mga programa kumusta ka ninyo o mayo nga dili nato kalimtan o atong mahibaluan nga sa tanan ng mga membro sa PIPSIM atong mahibaluan na uh, tulo diha sa usa tuig nga hugna din ang atong panagtigom Marso 10 o ang Agosto 19 o ang Desembre 29 ang dilusab na ito, kalimutan ang atong obligasyon sa paghatag para sa PBCM uh, Palace Reconstruction. O ganyan tungura, uh, magapaila pa ang kauban pang ibanghilista o ministro. usab si Brother Dibs Risaba, o ihatag ko pa kami sa kaubang ministro o ibanghilista. Og kini usab si Brother Ronald Kanyaman og nining na, ihatag ko pa kamo pagpaila pa sa pagpailapas sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpatalingog usab sa gihapon kini ang inyong igsuon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban usab kaninyo. Ingon ini kita nga oras mga igsoonan sa inyong pagpatalinghok. nini karon nga si uh, sibihan sa inyong pagpaminaw. O ang programa sa PBC mga mga langit ng lamdag sa kinabuhi aduna na 24 ka mga registration Visayas ...og Mindanao nga mabati ang programa ng mga langitong lamdag sa kinabuhi. Og dili na namo ay isa sa sa pagminsyon tungod kay limitado ang atong oras mga kaigsunan. Ang amo na lang nga mga pagbanimbaya sa mga nagsunod ng mga, mga kaigsunan ...og mga kahigalaan ni programa sa PBCM, labi na sa mga kaigsunan nga niya sa bansa sa Amerika, nila ni Sister uh, T.C. Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson din sa Blackport, New York. Dini usab sa Oklahoma, USA ni Sister uh, Rizel Barbosa sa Moramos Graham. Dini usab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America. nila ni Juanito ang Justina Makito Hermias Family ni Miguel Hermias, ni Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, River Lilita Hermias Barton, ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. At igsoon sa uh, San Francisco Agusan del Sur, Ambrosio Verano and Family. At ang igsoon, Engineer Brother Derwin Mangalos, og siyang kapika sa kinabuhi, Rosita Ko Mangalos. Ingun man, at igsoon din sa uh, Claveria, Brother Freyland, and Gina Fakturanan Mangalos. Dini sa uh, Barra, Opol, Misami Sorrental, Brother Crystal, and Angeli Mangalos Carion. At ang isoon din is taguluan, misami, Amis rental Brother Jerry kila o sa imong pamilya, tanan nga mga kaigsunan na sulod sa BBCM compound, Ingon man ang mga kaigsunan din sa Bohol, mga Divino family nila ni Sister Lady G. May, uh, Divino, o sa imong pamilya, nagasudong sila kanamo mo sa via Facebook Live. O ang atong mga higala sa mga mga salesman nga nagpamina sa mga sa among programa, kalakip kamo sa among gipanimbaya. Niadong gusto magpanangat sa mga pangutan na itiks lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Nung karoon sa pag-isgot sa tema, balik ko kang mukhang Reverend Charlie. Niining tungura karon mga kaigsunan o mga mahalamong tigpaminaw ang atong pag-isgotan karoon mo kini atong makita nga ngano nga aduna may pagtigom tulo ka hugna sulod sa usa ka tuig sa pagtulon ang PBCM nganong gihisgotan nato kini tungod kay para masayod ang tanang mga membro ngano nga, nga aduna may pagtigom tulo ka hugna sulod sa usa ka tuig sa pagtulon ang PBCM kini ang atong pagisgotan para mahatagan na ito aton nga gikinhanglan bagyo di Unsa ang usa sa katarungan tungod kay kini nga panagtigom kung na may uh, tulok kong sulod sa usa ka tuig. Naana kini sa panahon sa kang hiuba, tungod kay ang kapanahonan sa pagpangalagad na bahin sa tulok kadagkong panahon o ng panahon sa amahan nga mao si Hiuba sa katawang Israel ikaduang hugna nga panahon sa atong Ginoong Kristo sa iyang pagtulon ang gitukod Iglesia ni Kristo karon sa katulong na na kapanon diri sa pagtulon ang PBCM nga ang magtutukod diya sa katubanan sa Espiritu Santo Master Thomas di Eugenio Senior. Hayon ang puriba ni ini sumala sa Biblia uh, Bradiver. At pabor na to rin din sa ilang kaugalingong Biblia, SDA, kung Seventy Adventist Church, huli Bible, nag-iingon ni sa Ecclesiastes, 1.9. Ang namao ka ni Adto, mamao ugma. og ang nahimo ka ni Adto, pagahimoon man ugma. og walay butang, nga bago, ilalom sa adlaw. Klaro nga, doon na di ay namao o nahitabo ka ni nga moabote ang panahon nga sa umalabot ang ginghog ugma mahitabo di ay gyapon. Pero sa uban hubad naman sa Biblia Brad Ronnie kung giunsa sa pagpatagad ang uh, Ecclesiastes ono no sa gibasa kaganina nga pabor sa Seventh Day Adventist nga Biblia. Okay, niya tay version Reverend nga The Living Bible. Basahon nang ko ang Ecclesiastes Uh, chapter one, verse nine. On. History merely repeats itself. It has all been done before. Nothing under the sun is truly new. Bosa kung gingo nga ang mamao ugma, magibasis ka ubang ministro nga ang seventy Adventist nga Biblia mo'y Ang ugma, og Ang o ugma o ang nahimo kaniatopagahimo unman ugma sa English version of the Living Bible or the Living Translation. Gingo history. Merely repeats itself. Sa ato pa klaro nga may mga kasaysayan na di ay nga makita ng sauna nga mabalik sa paglantaw sa panahon sa ang PBCM para masayod ang mga miembro nini unya ang panagtigom dili ligtod mahimo nga mawala kana kay para kana sa banga katawhan sa Diyos. naghihatag sa mga mualagad kaniya ay nang matuod nga pagpamatuod sa Biblia uh, Brad Ronald ani reverend ako lang gyapong ipabor sa Biblia kon 70 70 Adventist Bible dinhi sa nakasulat sa Hebrewanon ato lang iplas sa screen Hebrewanon kapitulo 10 bersikulo 24 ug 25 nagingon og mamalandong kita alang sa pagdinasigay sa usa og usa ngadto sa paghigugma og sa mga maayong binuhatan sa dili pagbiya sa atong panagtigom ingon sa ginabuhat sa pipila hinunoa sa pagdasig sa usa og usa og ilabina gayod sa makita ninyo nga ang adlaw sa paghukom nagkahidool na. Busa klaro, matinaw ang nakasulat sa Biblia nga dili gyud di biyaan ang panagtigom. Na kung do may panagtigom atong makita nga dili pwede nga walay tigom di sa mga katauhan o alagad sa Dios. Og atong masuta unya kung ano nga adunay tulo kahugna sulod sa usa ka tuig na busa kung giingon man nga na mao kaniya to mamao ugma sa lay pagkasulti dili di ay ni kay bago sa lay pagkasulti Bradon tinawd kana real brade ber bradron mm -hmm. kay na ana day kini kaniya to ang biblia ba nagpamatuod nga kung ang tigom nato nga tulo kog na sulod sa usa ka tuig kung Ignon nga bago ni di di ay bago kung naanak kini sa panahon pa sa katawhang Israel. Naaba sa Biblia, Brad Dever. Uh, atong pagapuribahan, red, Kining sa maayong balita, Biblia, ah, Bibliang ang Katolik nga may imprimator, Julio Cardinal Rosales sa Ecclesiastes 1, versikulo Gs, nag na sila, tanawa, ane ay bagong butang, apandili kan o diha nakana sa wala pagani kita mataw. Matinaw ang nakasulat sa Biblia kung moingon ta tanawa na abad ay kunoy bagong butang. Apandili ka na daw bago. Kay naak na kanas wala pa kita mataw. Niya panahon sa Israel na anabata na. E wala. Naana daw kuno kana sa wala pa kita mataw. Busa, gikinanglan gid ay nga adunay panagtigom kay ang katumbas sa panagtigom mo atubang manta ni ana armatigom pero ang atong pagatubang armatigom diha sa pagtawag kung bahin sa unang hugna nga panahon ang Israel gipagpangandam para mo atubang sa ilang Dios og ang pribanya na Brad Ronald sumala sa Biblia Ani Arib, ang Puri Ako lang gihapong ipabor sa Bibliya nga SDA, Consibinti Adventist Bible. Uh, sa nakasulat sa Amos, Kapitulo 4, Versikulo 12, nagingon, busa mao maokine ang pagabuhaton ko kanimo, o Israel. O tungod kay kine, buhaton ko kanimo, pangandam sa pag-atubang sa imong Diyos, o Israel. Klaro, klaro og matinaw nga ang Biblia nag-ingon -ing, nag og nagisgot pangandam sa pag-atubang sa imong Dios o Israel Di nagay nag hmm. sa sa Israel diya sa ilang Dios pero kung moatubang dili pwede pod sila nga moatubang nga walay dala do na sila idala nga mga tubang og kon mga tubang bradron kapila ba ang ilang mga pagpangatubang dito sa sa katawang Israel o sa Israel dito sa ilang Diyos? Adunay ay tulo kahugna nga pagpangatubang reverend sa unang panahon sa Israel nga nangalagad sa Diyos. Nga ang Diyos nga ang ilang gialagaran mao si ba? O pribahan ko ang pagpahayag ni Inis Biblia din sa Iksudo Kapitulo 23 bersikulo 14 onya seventh day adventist holy bible lako basahon gingon sa pagpahayag kining atong mabasa makatulo sa usa ka tuig magapista ikaw alang kanako so mao kini ang pagpahayag reverend kun kapila ba muatubang ang katawhan sa unang panahon nga Israel sa Dios nga kanang pagpangatubang mao ka na kana ang pagsaulog sa festa celebration kana makatulo ang gihulagway sa biblia Onya sa pagpangatubang nga din paghimuon nga katulo kini pagabuhaton sa katawan sa unang panahon dili po pwede mga tubang ngadto sa Dios kun wala po kay pagadadon or ihalad nimo ngadto sa Dios ang gibasa ko ang 14 man ipadayon ko lang pagbasa sa bersikulo 15 sa mao nga kapitulo 23 sa Eksodo sa Bibliya gyapon nga 70 Adventist Bible gingon ang pista sa mga tinapay nga walay libadura, pagabantayan mo. Pito kaadlaw nga magakaon ka og mga tinapay nga walay libadura, ingon sa akong gisugo kanimo. Sa panahon nga tinudlo, sulod sa bulan sa abib, kay kini migula kagikan sa Egypto. Og walay bisan kinsa nga mga tubang nga walay dala sa atubangan sa Dios. So matinaw, nga kung katulo mga tubang ang katawan sa unang panahon nga Israel Reverend, doon sila ipagada doon nga mga ihalad nga to sa Diyos, gingon man walay bisan kinsa nga mga tubang nga walay dala sa atubangan ko. O kung ipadayon pa sa pagbasa sa versikulo 16 na nga sa 17, sa maura ng nga kapitulo sa 23, mga higalag mga sa Mauro Giyapon 70 bintis 20 sa Biblia, gingon kini sa pagpahayag. O kang pista sa ani, ang mga inunahang bunga sa imong mga paghago, nga imong gipuga sa uma. O kang pista sa paghipo sa abot sa katapusan sa tuig, kung ikaw magatigom sa imong kahago sa uma, makatulo sa usa ka tuig, mga tubang ang tanan mong lalaki sa tubangan sa ginoong si Hioba. Kung mao, Klaro nga makatulo sa usa ka mga tubang ang tanang mga katauhan sa Dios katong gisgotan nga Israel pero sa pagpangatubang nila doon na sila idala hmm. atong mga inunahang bunga nila sa mga ani sa abot sa ilang mga uma ug uban pa mo kadto ang ilang mga gipakita unya celebration dito kay ilang gisaulog kay sa bulan sa abib kay mauto ang ilang pag gula gikan sayuta, yuta sa Ehipto lugar gidumdum nila pero ang puntong atong gisgutan o topiko nga aduna di ay tulo ka na nga pangatubang nila sulod sa Osaka to Ignyana. na yang pangutana karon kining gisgutan nga Israel nga mga tubang kinsa ba kining Israel o nganong donay Israel blood diver so wala sa Biblia kanang Israel Reb, maukana kana ang katauhan sa Dios Reb. nya mismo ang Dios ang nagtukod ni ana atong pagapribahan pabor nato silang kaugaling ng Biblia SDA, the 70 Adventist Church Holy Bible sa ikaduhang Samuel Kapitulo City, Bersikulo 10, na ikama na to sa 24, nagaingon ni ini. Og ako, magapili og dapit alang sa akong katauhan nga Israel ug magapahamtang kanila aron sila makapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit ug dili na mabalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan sa 24 ug ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katauhan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw hihuba mahimong ilang dios sa nabasa nato mga mahal nga tigpaminaw mga kaigsoonan busa dili bag sa atong panahon kung anong dunay pagtigom sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka kay sa tulog, Kaysa panahon Israel na buhat nila sa atong panahon dipindi nag-asa ang isait sa maong panagtigom sa atong magtutudlo. Busa dili dautan babag nganong adunay tulo nga hugna nga pagkatigom sulod sa usa ka kay kung mao kana katong gibuhat sa panahong Israel nga katauhan sa Dios babag pudto ay nila. Ang atong susyon kining Israel ka ang Dios mismo mo ay nagtukod bradron. Kini bang Israel Kini ang ngalan yun sa katawahan na Dios o opisyal sa panahon kang hiwba nga siya? Nini ang responsable nga nagtukod, brother? Opisyal yun, reverend, nga kining Israel mo ay ngalan sa katawahan sa Dios sa unang panahon nga dunay instruction ang Dios nga mga tubang sila katulo sa usa ka tuig. O kang priba din ni basahon ko sa unang hari, kapitulo 18, versikulo 31, paborga po nato sa Biblia sa SDE, kung 70 Adventist nga Biblia gingon sa pagpahayag nga nakasulat og si Elias mikuha og napolo og duha ka sumala sa gidaganon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob nga kanila midangat ang pulong ni Hiba nga nagaingon ang Israel mamaoy imong ngalan klaro makita nato nga ang Israel mamaoy imong ngalan karon Dili na ikalimod nga angalan sa katauhan sa Dios. Wala pa ang atong Ginoo Kristo magpadig sa kalibutan sa tawhanong pagpadayag ni sa atong panon diya sa Espiritu Santo sa pagtulon ang PBCM sa katumanan niya, sa atong magtutudlo nakita na nato nga maukini ang katauhan nga Israel moatubang sila aduna sila mga pagdadon pero kung moatubang man Brad Ronald diin sila muadto aron sa pagatubang ug unsa pay ilang pagadadon sa panahon nga sila mga tubang dito sa Jerusalem Reb, og aduna po'y pagdala nila og sa O atong ipabor ang atong pagabasahon din sa nakasulat sa Isdras, Kapitulo 1, Versikulo 3, hanton sa 4, ipabor lang nato sa Biblia nga SDA Bible. Inguniin ni ang atong mabasa. "...bisan kinsa nga anaas sa taliwala ninyo sa tibuok niyang katawhan, ang iyang Diyos magauban kaniya, og paadto asiya ngadto sa Jerusalem, nga anaas sa Huda, og patukura sa balay ni Hiuba ang Diyos sa Israel. Siya mao ang Diyos nga anaas sa Jerusalem, og bisan kinsa nga nahibilin sa bisan diin, nga dapit siya magapuyo patabanga ang mga tao sa iyang dapit sa paghatag og sa lapi og sa bulawan og sa mga manggad og sa mga mananap labot pa sa mga halad nga kinabubuton alang sa balay sa Dios nga anaa sa Jerusalem Klaro nga pagkakatauhan sa Dios obligasyon din nila Anong muhatag silag salapi para unsa to? Para di ay himuon pagtukod sa balay sa Dios nga anaas sa Jerusalem. Busa kong Bapa, karong panahon na kita nahimong katauhan katawhan sa atong Ginoong hihuba o kang obligado ka nga muadto sa Jerusalem. Og mutabang ka sa mong dapit ka tumataong nahibilin manghatag doon ay mga mananap kay eh, gamitonan para sa halad nga kinabubuton. O doon ay mga bulawan kay sa una, maumanto ila ha. O doon ay salapi kay ang tumong sa salapi. O gatong bulawan kung paraman man sa dekorisyon o kaha eh, dogang pagbaligya para ang kantidad niya usa sa mga purpose pagtukod sa balay sa Dios nga ana asa Jerusalem sumala sa atong nabasa sa Biblia na Ingon ini ang atong nakita sa Biblia na samtang ang Dios atong nakita ang kagamhanan pero dili di ay kay kung mag buhat o um, balay niya tigumanan para magtapok uh, ipagawas lang niya pinagisgahom, gahom diha de kwaon sa mga tao ang kantidad hmm ang paghago nila sa pagbugtaw sa ilang kaugalingon nga serbisyo o paghinabuhi din ilang i-donar ang ilang mga kinitaan lugar. Pwira lang kung dili na mao ang balay yun sa Diyos. Pero mm. we are talking about sa the house of God, balay sa Diyos may itong isgutan na kasulat sa Biblia nga maugin na ang bulaton, obligasyon sa mga katauhan sa Diyos. Kaya gani pa man ang Dios Badron, ang iyang balay dili tungod kay balay sa Dios wala na pagkatunas pero ang uban gani nga mga tao nagreklamo kay samtang ayuhon ang balay sa Dios bedron ang uban may balibad nga wala pa daw moabot ang panahon para lugar tukuron pag-usab ang balay sa Dios niya ang Dios naningil nga nga nung sila nagkapuliki pagbuhat sa ilang kaugang panimalay, unya ang iha nagkatunas. Mm. Busa daw, usapod sa inungdan, nga nga ang grasya sa Diyos, wala mapailalom, maihatag kanila, gumikan, nga wala sila manumbaling sa nagkatunas nga balay sa Diyos. Mm. kay gihatag man ang pag-obligar, nga maobligar yun ang tao sa pagtabang niya na hain ang Priba Bradron. Sumala so, sa nakasulat sa Biblia. Okay, Reb. Akong basahon, kaganina, gibasa ang Ecclesiastes 1.9 no, no, history merely repeats itself. Kanya, giintrigar giyod sa Dios ng atos katawahan. Kung doon na may pagtukot, pag-usap sa balay kay Matod Panimuribirin, nga doon na gid po pagkatunas po sa balay sa Dios. Oh, Diyos. hinungdan hmm. nga naghisgot-usap nga ipaatubang sila nga naay dala na, kay on sa may tukuron o kung wala sila idala. Tinood ka na. O sa wake-up call po di sa atong mga kaigsonan sa dapit sa pagtulunan sa PBCM Dili, kalimot nga ang palas, nasunog mo na mga two years na ang nilabay, nga gikinhanglan na nga to, usab nga pagbinuligay, pagtinabangay pag ana, pag isip, nagpaila kita nga katawan sa dapit na sa Espiritu Santo. Basahon ko ang nakasulat sa Biblia, nga ingon ini usab ang Uh, instruksyon sa unang katauhan sa unang panahon kang hiyo ba nga nangalagad sila, nga doon na po sila gihimo nga pag -kumplain. Pero tungod kay nag sila, ang grasya, lisod kayo mo, abot diha sa uh, matag-usa, nga tao nga nangalagad. O Diyos, sa atong matmuran kini sa atong dapit po din sa katawahan sa pagtulunan sa PBCM. Kaya basahon ako. Hagiyo akong pagabasahon sa Kapitulo 1, versikulo 2, Ngadto ni sa pagbasa rib, ngadto sa unsi ang atong pagbasa ato lang ihug na hug ang Biblia nga akong gamiton, usa sa Biblia nga Katoliko nga gitawag uh, maying balita, Biblia nga aduna imprimator Julio Cardinal Rosales inyong patalingugan mga kiksunan, ingon ini ang nakasulat. Nagingon ang Ginoo nga labing ngadto kang Hagio. Nagingon kining mga tawhana nga wala pa moabot ang panahon sa pagtukod, pag-usab, sa templo sa Ginoo di pag imong ganing pagtukod pag usab di sa ato pa templo na tunas tukuron pod pag usab pero dunay, mga tao nga gingon dili pa daw ni panahon ang pagtukod sa pag usab sa templo sa Ginoo unya ang Ginoo mingon pinagi kang propeta Hagio ang ba nga kamo magpuyo sa anindot nga mga balay samtang guba gihapon ang akong templo so murag sukmat na ngadto sa katawhan ni eh. Gipaagi kang propita hagio nga ang Dios angay ba daw ang tao magpuyo sa anindot nga mga balay samtang guba gihapon ang templo sa Dios matud pa ang akong templo dayon sa singko ug 6 mga higala kung ipadan pagbasa gingon hunahuna -huna ang inyong kahimtang daghan kamo gipugas apan jotay ray inyong naani nagkakaon kamo apan wala gayod kamu mabusog Miinom kamu bino, apan wala gayod kamu matagbaw may bisti kamu? apan gitugnaw gihapon og kadtong may suhol nga madawat samarag marag nagsulod niini sa alkansiya nga buslot sumaw ni lugar ang mahimong dangatan unya nga tungod kay magkumplinta sa kagustuhan sa Dios kun dunatay mga pagpugas daghan pugas gipugas ray ani ato ba failure unya pa kun Uh, Doon kunoy, gikaon pero dili po daw, kinimakabusog. Dunay pag-inom, giingog bino pero wala gidaw kuno pod matagbaw. May pagbisti pero gibati gyapon katugnaw. Unya naisul nga dawat... ...dia sa pagpanarbaw pananglitan pero sa rakuno kuno nga gibutang sa alkansiya nga buslot tungod man lugar nga dunay pagkomplain kunang ang Dios na imong komplainan. Ipadayon ta sa pagbasa sa city nga Dos Utso. Wala ba mo makakita ...nganong nahitabok kini? Yagig pangutana, ngat dos katawan. Gingon dayon, tungas Kamu sa kabungturan og pagkuha kamog kahoy nga itukod sa akong templo. Eh, Priority man nato ang templo sa Dios. Aron ako malipay og ipakita ko kaninyo ang akong himaya basta unahon gyuday ang Dios, malipay ang Dios unya mopakita siya sa himaya. Sa bersikulo 9, nu gingon, "Nangita kamog dakong ani, apan giyoy inyong hikaplagan og sa nadalan ninyo kini sa inyong balay." Giwagtang ko kini. tungod kay nagakatun asman ang akong templo samtang kamo nagakapuliki sa paghimo sa inyong balay jis og unse atong ipadayon sa pagbasa tungod niini ang langit wala namuhatag, muhatag kaninyog ulan ni ang yuta sa iyang abot o gipadad-an ko kamog ang mga kabungturan og ang kaumahan ang kaparasan ang kauli kaulibuhan o ang tanan nga muturok sa yuta mga tao, mga kahayupan o ang tanan nilang gitano. O oh, di matinaw nga kung ba tas katuyuan sa Diyos nga ipaayo ang nagkatunas niyang balay unya kitahinon nagpaanindot hmm. unya ang iyaha paghatag sa grasya ibis e grasya himuon hmm. nga disgrasyahon ang atong hmm. mga uma mapilyor o gonsapa pa nagtarbaho kuno ta pero imbis makatigom ta, mura daw ta o nag sa buslot, di sa ato pa. buslot ng alkansya, nilapos lang lugar. Mura ba og, sa hangin lang ba, paingon. Busa, doon na gini ay pagkatun sa balay sa Diyos. Busa, adunay pag-ayo, pagtukod, pagtinabanga sa mga katauhan sa Diyos sa unang panahon. Kaya kalainan sa atong panahon karon, ning atong kikumparar, kaya para makita na to nga ang namaog ka niyan to, ma. na karon Sumala naman sa Biblia, Brad uh, uh, Ronald, ang mga paghatag ba kung sama sa atong giingon, Brad Ron, nga mm. na mga binulan, dipindi sa mga nagrasyahan. Unya, kining para sa pagtukod niya na, kinanglan ba po kung doon ay paghatag sa mga sa Biblia ba, kinanglan ba, maglangan-langan po ang mga maghatag, bisag na anay, untay, ang ay ikahatag, Brother Ronald, sumala sa Biblia. Ang tubag anarib nga dili yun ipaglangan ang paghatag. Ang puri ba atong pagabasahon din sa Biblia nga bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan? Sa English na, New World Translation? Oh, new World Translation. Dini sa nakasulat sa Isdras, Kapitulo 6, Versikulo 8, inguniin ang atong mabasa og ipagula ko ang usak kamando kun unsay inyong buhaton ni ining mga ansiano sa mga Hudyo sa pagtukod sa balay sa Dios o gikan sa hari anong tipiganan sa bahandi sa buwis sa suba ang galastuhon ipahatag sa walay langan nga walay hunong ngadto ni ining mga tao nga ligon og lawas o di nakita nato nga ang maong salapi para igugol pagbuhat sa balay sa Dios kinanglan ihatag daw kuno ikwinta ang gelas tuhon pag makwinta ihatag sa walay langan labi na niya, ni atong mga gitawag og baskog og lawas ligon og lawas ato pa hey. dili lugar ingnon nga mga senior citizen may katakos pa sila sa paglihok ni ana. Pero ka na, wala ilangan. Oh. Nga, wala po'y hunong ang instruksyon sa oh. Biblia, rin, nga isangon nga to sa katawahan. Kay samtang nagpadayon pa lugar ba mm. wala pa mahuman, di padayon lugar ang mga paghatag, paghatag niya na. Kay aron ayuhon, gawas nga nagkatunas busa ayuhon ang balay sa Diyos, wala po magpasabot ang Biblia nga basta balay sa Dios bradon wala na Hitabo nga pagkasunog kay pagmasunog bradron unya atong ayuhon mm. on, oh na Dios ano man nga wala man na wala man na ati man na, nga nung gipapasagdan man sa nga nung nasunog man na, nga na may Dios wala ingon niya ang Biblia mm. para pagpamatuod nga ang mga katawan gani sa Dios naghilak sila tungod kay ang ganghaan din dito sila magsimba niya na nasunog. On priba, Brad Ron Sumala, sa Biblia, sa doon ay pagtukod, pag-usap, kung okay. mo abot man pananglitan, ingon niya Okay, anya ang priba sa Biblia, Riverin? Pabor na ko sa Biblia ng 70 Adventist, ang Holy Bible. Muna ang ngayong bantayan, kay ang bangod, mo discriminate na day, mo yubit na dayon, nga ang napay Diyos, kanong nasunog, kaya kung ingon niya ang pag sa uh, pagkakatauhan di mahitabo nga walay matuod karon nga pagtulunan. Oh, kung ingon oh. naman di ang pag-ila oh. sa tinuod nga pagtulunan sa oh. Dios oh. nga dili masunugan Sunugan. pananglitan. Hmm. Kaya tanan rin nga pagtulunan do ra masinati nga mga trahedya apil nang ng mga usa ng sunog. Unsa sa kaligonan brother? Hmm, okay. basahon na ko rib sa uh, Nehemias kapitulo 1 bersikulo 3 sa so 4 sa gingon ko na sa SDA Bible. Gingon. Og sila ming ingon kanako ang salin nga nang hibilin gikan sa pagkabinihag dito sa lalawigan anaa sa dakong kasakitan o sa pagkatalamayon. Ang kuta sa Jerusalem usab nagunob o ang mga ganghaan ni ini uh, nangasunog sa kalayo o nahitabo sa pagkadungog nako ni mga pulunga nga ako milingkod o mihila Og nagbalata sulod sa pipila kaadlaw og ako nagpuasa, og nagampo sa tubangan sa Dios sa langit. Og oh, na, nakita na gibuhat ni Nehimias. Nihimias <clears throat> naghilak siya. samtang nakita niya ang dakong kasakitan og sa pagkatalamayon lugar nahimong natalamayon tungod kay ang kuta sa Jerusalem Nagunob, Og ang mga ganghaan ni eh, nangasunog sa kalayo busa sa pagkadungog niya pagkahibalon niya, niya na milingkod siya og mihilak kadtubang mga bahina mga kaigalaan mga mahal na mong tigpaminaw nahimo na bang dili katawhan sa Dios ni si Nehemias ingnon mapud nato nga si Hioba dili na Dios oh. tungod kay wala siya makatabang o makasanta makasanta sa mong hitabo nga nasunog ang ganghaan sa Dios dito sa Jerusalem taliwala nga siya anak asa mm -hmm. paggamhanan, sa paggamhanan brother mm -hmm. Ay, dili gyud ang pangutana katong nasunog nga ganghaan adto bigid sila magsimba dito sa paong ganghaan nga ana sa Jerusalem uh, debar Deber, sumala sa nakasulat sa Biblia. Uurib, adtugid sila dito magsimbahan sa ganghaan. Atong pagapuribahan, kining SDA, kung 70 Adventist Church, Holy Bible, sa Ezekiel 46, versikulo 3, nagaingon ini. O ang katawhan sa yuta, magasimba dito sa pultahan sa maong ganghaan sa atubangan ni Hihuba sa mga adlaw igpapahulay og sa bag mga bulan. Oh, nakita nato, nakita nato Bradron, mm -hmm. ang priba mm. Brad uh, David, Brad Ronald, nga mm -hmm. dito sila magsimba ni atong uh, ganghaan sa tubangan ni Humba. Pero taliwala ni ana nasunog katong maong ganghaan, nagunob ang kota sa Jerusalem. Busa, tungod kay doon ay pagkasunog mo nga, dili balikayan nga adunay pagkatunas lugar adunay paglikom para pagtukod pag-usab sumala sa nakasulat nga nabasa sa Biblia mo kanang atong nakita Kinsaman nga gustong mo awatod na nakasulat, walay problema. Ang problema niya, awaton man ni mo ang pamaanggi, pero dili naman katawan sa Diyos, marapun na niya. Takong challenge no. ka sama sa matagusa, sa pagsusigid, sa matuod nga pagtulunan. Nakarantungod kay ang katawan nga Israel, Diyos man ang nagtukon niya na, Dios ang Diyos si mausiyo ba kung siyawe, Dili God Heso Kristo ang ilang ipadayag niya na kailam ng panahon. Dili po'd Espiritu Santo ang ilang ipadayag niya ng panahon. Unsa may priba, Brad Ronald, Nga dili Heso Kristo ang ilang ipadayag, Dili po'd Espiritu Santo ang ilang pagpadeg sa panahon sa ilang panagtigom o pagpaila sa ilang katungod ingon nga katauhan ni Hihoba nga sa ilang pagkakatawan sila Israel ang ipadayag ana mao gyud si Hioba sumala sa Bibliya Reberin mm, unya ila gyud ang katungod pod nga pagsimba oo dinhi sa nakasulat sa Roma kapitulo 9 B. Bersikulo 4 inuni ini ang atong mabasa atong ipaborg hapon sa Biblia nga SDA kung si binti Adventist Bible. Sila mga Israelinhon og nailaha ang pagkainanak, ang kadungganan, ang mga pakigsaad, ang pagkahinatag sa kasuguan, ang pagsimba og ang mga saad. Oh nakita nato, no? Giuna nato kay ang atong question diha nga mopadeg sila sa ngalan kang Kristo ba sa Espiritu Santo ba gingon ako nga dili ato sang nakita nga sila gyud ang may katungon nga pagsimba kay sila man ang mudawat kay naa kanila ang kadungganan sa nabasa ang pagkainanak na ilaha ang mga pakigsaad ang pagkahinatag sa kasuguan o ang pagsimba o ang mga saad. May mga saad man, may mga pagsimba man, may mga paghina, pagkahinatag man sa kasuguan, wala nikin sa ihatag. Dito lamang sa iyang katawan nga Israel, og sila ang makapanunod sa saad, og nailaha ang pagkainanak. Busa tungod kay sila, isip anak si Huba, isip ilang amahan. Natural ang ilang ipadeg, ang ilang amahan nga maong Dios sa panon nga sila magwali. Unsay priba, Brad Ronald, kay pabor naman ni Ani ari nga ang ilang giwali sa katauhan nga Israel walay lain maugod ang atong Ginoong hiba. Ang puriba akong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Deuteronomy kapitulo 32 bersikulo 3 ug 4 ipabulang gihapon nato sa Biblia nga SD kun 70 Adventist Bible gingon. Kay gamantala ko ang ngalan ni Hiuba pagadakoon ninyo ang atong Dios ang bato ang iyang buhat hingpitman kay ang tanan niya nga mga dalan mga matulid Dios sa pagkamatinumanon og walay kasalanan siya matarong ug matulid. Busa mao ni ang atong nabasa diri nga uh, wala gilain nga gimantala sa katauhan ng Israel sulomin lamang mao ang atong Ginoong Hioba. di, nakita nato nga ang pagmantala nila sa titulo sa Dios nga mao si Hioba bato. Hmm. Dili bato sa pamag kay si kristo mana. Nakita nato nga siya ang giwali di dili nakita nato nga giwali si Kristo dili nato nakita nga giwali din hinining panahon na ang Espiritu Santo mo kana ang ilang gihimo nga di gyud sila mo padag og lain nga Dios kay sila ang katawhan nga Israel Dios mismo si Yuba o Kunyawe ang nagtukod kanila pero ang pangotana Brother, ni ining atong kapanahonan garon. Kung doon naman po'y magtigom sila. Diha, sulod sa o sa katig, tuluhon okay. man nila paghugna. Mm. Adisyonalan man nila paghugna. Dipindi kay ang atong gi gipapadayag sa atong mga kegso na nga doon doon ay tulo kahugna. Diya sa o sa katuig ang panagtigom. Dili kinibago kay anak kini sa unang panahon. Mm ang ato lamang kung doon na may muingon nga kami ang katauhan sa Dios kay nagtigumi tulo kahugna unya ang among gidala sa pagpamatod hihuba kini baka mo ilhanan sa katawhan sa Dios nining panahon na ang mulugar karon brother Dili reverend, tungod kay ang Biblia nagbahayag ni ini nga gatong giwali sa katawang Israel nga mao si Hioba, moabot ang panahon, moabot ang panahon nga dili naman to ipadayon sa pagmantala o isang uh, niyo. Buti pasabot ipasabot nga ang katawhan di sa Dios. Kung ilhon man dili na atong matanga sa pag-ila nga Hioba. Tinuod. Tuod man Dios man si Hioba no pero hmm. kung moingon ang Dios nga dili na di na kinsa man kuno tang sa plano o ngatayon mm. sa Dios mm. hain ang malig-on nga katarungan basihanan sa imong gi Okay, okireb nia basahon nako sa Jeremias kapitulo 31 versikulo 31 nya ato lang ikama sa versikulo 34 nya sa Biblia nga SDA Bible nako pagabasaon gingon aniya karon ang mga adlaw mabot na nagingon si Yuba, nga ako Magabuhat og ka bagong tugon uban sa balay sa Israel og uban sa balay sa Huda o sila dili, nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa katao sa iyang isig katao og ang tagsa-tagsa katao sa iyang iksoon sa pagingon Ilhon mo si Yuba kay silang tanan managpakailakan ako gikan sa labing dyotay kanila ngagto sa labing dako kanila Nagaingon si Yuba kaya pasiloon ko ang ilang kasalaanan Og dili, nagayod hinumduman ko ang ilang sala Bosa ang uh, pangutana, kung nining atong kapanahonan, ang ilanan ba sa katawhan sa Dios nagpadayon ba sa pagsangyaw sa ngalan ni Hiuba, nagmantala sa ngalan ni Hiuba, niya muhimupot pagsaulog, katuluman buhaton, eh, ang tubag sa Biblia, dili natungod kay kining pagmantala, nga gibuhat sa katawang Israel sa unang panahon, sa ngalan ni Hiba, dili na magpadayon. Mismo si Hiuba mo yung tugon dito gisulti ni Propeta Jeremias, nga dili na isangyaw ang iya ngalan. O, oh, di matinaw, gihatag na daan ang mga pasidaan nga ang Dios magbuat og bag-ong tugon na niya ang katawhang Israel og sa Huda nga moabot ang panahon nga dili na itudlo ang iyang ngalan kung do na may magpakakatawhan di ay o katawhan kunay sila sa Dios kapag ka ang ngalan nga hiuba mo ilang gidala magtigo man sila ba nun, tulohon man nila. Kung na sulod sa usa ka tuig ug unsang matangas pagkatigom wala na dili na kana ang ilhanan nga sila katawhan sa Dios kumo si Yahweh o Hioba ang gidala nilang pagpaila si Hioba Dios pero di man nato siya santaon o nganong di naman nimo itudlo ang alam kay dunay plano ug hmm. asa na tamo atubang di ay na karon gisigundahan ba sa pagpamahayag nga kung mo atubang man sila sa Dios ba deber dili na gyud na maong nga kanang hiuba o kon oo oo oh, oh, pag sa ilang kaugalingong biblia SDA, Kung a day adventist church holy bible sa isaias sa 65 bersikulo 1 nagaingonan ini ako gipangita ni adtong wala nang utana mahitungod kanako ako hingkap lagan ni atong wala mangita kanako. Ako miingon, tanawa ako, tanawa ako. Sa usa ka nasod nga wala pagatawaga tungod sa akong ngalan. Odi di, matinaw mga kaigsunan, mga mahal mong tigpaminaw, ang Diyos nag-ingon. Sa gibasa ni Brad uh, Deber nga gipangita ni Ato siya daw, ni Ato wala mangutan na may tungod kanya o hingkaplagan siya ni at wala mangita kaniya. Pero ingon ang Dios tanawa ako, tanawa ko sa usa ka nasod. O naade siya sa usa ka nasod nga wala pagatawaga sa maong ngalan. Wala na pagatawaga sa maong ngalan. Kay ngano kadtong ngala na di naman to itudlo, di wala na siya ni ana na, na tawagan niya na busa mo nay puriba. nga dili na di ay ilhanan kung magpaila kag katawan sa Dios kay ang Dios nga imong gialagaran o gipaila si Hioba. Nakapakatin aw sa nakasulat sa Biblia. Nakaron, Kung adtoa naman nato ang panahon kang Kristo tungod kay nakita nato nga ang pagpangatubang sa una diha man kang Hioba. Asa na ang pagpangatubang? Kung magwali ang mga apostol tungod kay sila nasayod sila nga wala na Dili na diya diha ang pagpaatubang pa kang hiuba, Brad Ronald. Di man, ang ila ng panahon sa pagpangatubang, kumo, miabot ng ikado ang hugna nga panahon diya sa atong gino, Jesus Christo. Balik ba dito kang hiuba? O diha di ba sa Espiritu Santo, Brad Ronald? Dili good, babalik dito sa atong gino hiuba o dili po sa Espiritu Santo. Ang puriba. Ang puriba, diha good sa atong ginong Jesus Kristo ang sintro sa pagsangyaw sa mga apostolis o katauhan sa atong ginong Jesus Christo. Ang puriba akong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Kulusas Kapitulo 1, versikulo 27-28. So, ingunin niya nga itong mabasa. Gibutan sa Dios ang pagpaila nga ito kanila sa kadako, gayod sa mga kadagaya, sa himaya, sa maong tinago, alang sa mga hintil. Ang tinago nga si Kristo, anaak kaninyo. Ang paglaom alang sa himaya, siya mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao. Og sa among pagpanudlo sa tanang mga tao, diha sa tanang kaalam, aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingko diha kang Kristo. O di matinaw, ilang ipatubang silang tanan sa tanang dapit wala daw, lain nilang giwali, gisangyaw, si Hiso Kristo sa katuyuan, nga dito nila ipaatubang ang mga katauhan sa atong Ginuso Kristo. Balik ba kang hiyo ba? Idili. Dito ba sa Espiritu Santo? Idili diha sa atong Ginoong Kristo. Kung ano man, nga Kristo man ang ilan nang gigamit. Tungod kay kung ba pa gibahinan ka yuta o ka ektarya ra imo o tunga ra nga ektarya nga sukod, diha ra gid sukura. Gisukod sa Dios dili sila pwede dito sa Espiritu Santo, dili po sila pwede dito kang hiuba kay sa ila nang panahon diha na ipaatubang sa atong Ginoo so Kristo. Hain ang pray ba Brother nga sukod sa si ilang panahon nga pagwali region sa kang Hesus Kristo dili wali sa Espiritu Santo ni sa kang hiuba nga sentro. Mm, pabor rib sa SDA kun 70 Adventist Church Holy Bible sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13 ngadto 14 nagaingon ini. Apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod Kundili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios. Ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo, kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo. Kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Oh, di ba tinaw? Dili daw nila lapason tong ilang sukod pagmantala ragyod kang Hesus Kristo kay gano nga sukod dito nila ipatubang ang mga tao sa atong Ginoong Kristo dili na ngadto kang hubak kay aduna na ipagkatup sa kapanahonan pero ang pangutana brother mm. kung gawion po pod nga ang ilanan ni ining panahon na karon ang ilanan sa pagkakatauhan sa Dios magdala ba sa wali nga Kristo? Dito ba ipaatubang sanglit na kasulat sa kulusas Uno, 27, 28, kung doon na may pagtigom nila, hugnaon man nila sa sulod sa usa tulo ang ilhanan ba magwali pud og Kristo ang tubag nga dili pud ilhanan sa katawan sa Dios niling atong panahon nga magwali Kristo sama sa panahon kang hiuba mga higalag mga kigsonan, nga gitagaag kinutuban ang pagmantala sa ngalan ingon usab niini ang pagmantala sa ngalan sa atong Ginoong si Kristo. Og dili usab na namo ka pamatudan og gulat mi basahon sa Bibliya ang puriba. Niya Bibliya Biblia nga hiligay noon, balita Bibliya nga hiligay noon kun inilunggo. Basahon nako ang pahayag ni Pablo sa unang Kurinto kapitulo 3 bersikulo si 9 og 10 gingon kini sa pagpahaya. Kay ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton hindi pa himpit. Pero kun ang himpit magabot, ang di himpit magataliwan. Timan na to, rips akong gibasa nga nagisgot si Apostol nga si Pablo nga duna si sila giwali nga pulong sang Dios pero matod pa niya, gihatag daw ka ng bugay, pero matod pa niya, dili hingpit. O matod pa, kung duna kuno'y hingpit nga buabot, ang kadtong hindi hingpit nga giwali nga pulong sang Dios magataliwan or mawala. On, on sa ba ang uh, sa gitawag og magtaliwan, ma mawala pa dito, brother. Unsa ba ang pulong sa Dios nga magataliwan pa kay pulihan pa sa hingpit? Mao kana ang pagwali mahitungod kang Kristo. Ang priba. Dinhi gapon rib sa Biblia nga hiligaynon, Biblia ang Katoliko nga hiligaynon sa sulat ni Pablo sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 gingon. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mo nang ilang giwali pero dili hingpit ug mawala ini kaabot sa kahingpitan kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Busa klaro mga kaigsoonan nga dili ta nga oh nganong giwala man sa mga ministro sa Biblia, nabasa sa Biblia. Ang paralel example ang kang yuba giwala para sunod ang panahon kang Kristo. Kapag ka walaon ang wali na pud kang Kristo, do na mo sunod nga wali, lisod pugyawa na nga wali. Sa Biblia tulo laman, tulo man lang. Amahan anak ug dili ang yawa mm. ug ang Espiritu Santo. Eh kung mawala ang wali nga hihuba na puli ang wali nga Kristo, dito na sila nagatubang. Eh kung mawala ang wali nga Kristo, diya na demo atubang sa Espiritu Santo. May mga tao ding magwali sa Espiritu Santo nga kini karon ang inyong gipatalinghugan karon. ...og sa Biblia ba, gitag na ba, Brad Ronald, nga may mga taong mudala sa wali nga Espiritu Santo? Gitag na, Gidreb, nga adu nage mga tao nga mudala sa pagwali sa Espiritu Santo. Og ang puriba ba, akong pagabasahon, dinis sa nakasulat sa unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 12, o ipabor lang gihapon ako sa Biblia, sa SDA, kung si Binti Adventis Bible, inguniin ini ang atong mabasa. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kundili kaninyo, na nag sila diha sa mga butang nga karon gika na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang ani ini ang mga manlulunda na ngandoy sa pagsudong ba aw mga kaeksonan mga mahalamong tigpaminaw nga sa inyong pagbarog wala masipyat, wala masayop nga nganong aduna putay tulok kahugna nga panagtigom sulod sa usa ka tuig kay daan pa sa una dili ka na bag pero kung ano man ang ilang pagtigom sa ngalan man ngano niuba nganong di na sa ato tungod kay gikat up sa panahon sa atong Ginoo Kristo ang pag-atubang didto na apan kay miabot man ang panahon nga aduna pay pagwala sa maong sistema sa wali kay adunaay pagpulis sa wali nga Espiritu Santo mo na karon kung ano nga Gihatda na mo kamu sa wali nga Espiritu Santo. Dili po na mo ipamugos sa mga taong dili mo to'o. Oh, labi na ni Atong, sige lang criticize namo mo. Nga wala na sa lugar. Dili mo subay sa argumento sa Biblia. Kung unsa iyang mong kung dili nima, oh, mong ni mo, muna yung destroyon. destroy Gubo dili kay maglain ka. Wala naman sa topiko. Pero niya, sa unsa sa pakasama ang wali nga Espiritu Santo, Brad, Diber og diin kini multaw kining atong pagwali sa Espiritu Santo nga natuman sa atong panahon. Gipakasama kana reb og bugnaw nga katubigan og kikan kana sa halayong yuta. Sa ato pa mulutaw sa halayong yuta gipakasama bugnaw di nga tubig, tubig o tubig. O atong pagapuribahan reb ilahang ka galing Biblia is the A Seventy Adventist Church Holy Bible sa Proverbio 25 bersikulo 25 ingon ini ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka giuhaw nga kalag mauman ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta kung mao ang balita sa Espiritu Santo mulutaw sa halayong yuta gipakasamag bugnaw ng tubig per tanawa ning among katbang Makalibog daw ning atong wali, bradon. Matod pa ni Mitchell Bendilio, nga nanuka diri sa RPN uh, DX KDD Polo. Mm. man nga pa niya, naapay ang Espiritu Santo gihimo na nilang tubig kita ba naghimo himog tubig ato sang pamation ang iyang pag-criticize. okay unya ang katawanan mga kaigsoonan naapay ilan na pon nga gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig Ilan na pon nga gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig ha makalibog ba Oh. Kanya ang katawanan mga... Hmm nakita nato nga katawanan ko no kay kining among giwali makalibog ko no kay gimo kuno namo ang Espiritu Santo nga tubig isa e Biblia tungod kay giwali ang Espiritu Santo gipakasama tubig obligado ka nga mo inom ni ining tubig kining Espiritu Santo nga among giwali unsa priba brother ah, atong pag priba kining Biblia nga the message nagaingon din sa uh, Ephesians Uh, chapter 5 verse 18 nagaingon ini. Atong 8 eh, plus no plastar, mm -hmm. okay oh, don't drink too much wine that cheapens your life drink the spirit of God nga kung atong hubaron sa Cebuano ayaw paginom palabig bino nga makapahamubo sa imong kinabuhi imna ang espiritu sa Dios Oh di Og tubig imna ang espiritu sa Dios kini bang espiritu sa Dios ipainom oo nabasa gi simbolika og ipainom kay nganong imnon kay gipakasamag tubig og ang naghimo nini dili kami mo naglibog Mr. Hmm. mister bendelio na kamo ang kon pagka pastor, kay evangelist na lang day ka hmm. pero kung doon ay magtawag ni mo pastor sa mga nangagi di gyud ka badlong bag-o pa lang imong gideklara nga di, di, ka pastor evangelist day ka karon ang atong ginung Kristo nag-confirm ba Bradron, nga ang Espiritu Santo sa simbolika tubig? Confirm. Dili maka explain si Pablo nga ang Espiritu Santo tubig kon dili na niya nakuha dito sa atong Ginoong Isu Kristo kay siya mismo mo nag-ingon nga ang Espiritu Santo tubig. Ito Bibliya Biblia ang pulong sa Diyos, mga igala. Basahon na ko ang pahayag din sa Juan Kapitulo 7, versikulo 30, inuibig, ingon. Ang bote pasabot ni Jesus sa tubig, nga naghahatag o kinabuhi, mao ang Espiritu Santo. Kumusta man ang wale na mo nga mulutaw sa lang yuta makalibong? Eh dili, ikaw mo ay nagdangan o sa uma pa. Mm. Nga na ang uma kay doon ay dangan. Pero kining dangan Kinahanglan o insecticide ba mm -hmm. para pagpatay sa mga mudangan lugar. Muna nga, gipatay nato ang iyang katarungan nga namintaha ba. Nagbakaka nga makalibog daw ning wali na to. Makalibog nga nabasa. Oh, nakaron, molutaw sa ala yung yuta. Diin mang pagkahala yung yuta, brethren, sumala sa Biblia. Halayong. okay, halayong silangan, reverend. Yat ay uh, Biblia, ang James Moffat translation. Yat, may basahon nako ang Isaiah chapter 43, verse 5. Gingon sa pagbayag sa Biblia. From the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you. Gikan sa halayong silangan, dadon ko ang imong kaliwat, o gikan sa halayong kasadpan, tigumon ko ikaw. Busa, pagkahalay ng utang nga gisgutan, ipakasamagbog ng tubig ang balita ng Espiritu Santo nga among giwali, sa halayong silangan di ay. Karon, asa may nagwali? Niya sa nasod nga Pilipinas. Mindanao, padung sa Bisayas, padung sa Luzon, Luzon o sa uban pang mga kanasuran nga gipangamusta na mo, mm. nga mga membro, ang pangutana, kinibang nasod. nga Pilipinas bad uh, deber kini ba nahamutang ni abani sa halayong silangan oo gid rib natay basahon ato ipakita sa screen kining the philippines a unique nation second edition by sonia imside sa page 16 atong pagbasahon nagaingon na ni ini although most of its rich mineral resources are still underdeveloped the philippines is already the largest copper and chromite producer in the far east nga kung hubaron sa Bisaya nag-ingunan ini bisan tuod ang kadaghanan sa adunahang mineralis ni ini wala pa maugmad ang Pilipinas mauna ang kinadak ang producer sa tumbaga ug chromite sa halayong silangan. sa mga mahal na mong tigpaminaw, mga kaigsonan, nakapakatinaw sa atong mga pagpamatuod kung ano nga doon ay tulog kahugna, sulod sa asa katuig sa pagtulon ang PBCM, diya na sa Espiritu Santo, kay kining sistema makita kini sa panahon sa kanghiuba sa katawang Israel. Pero tungod kay aduna may kabaguhan, o ang katawan sa Dios ang ilahanan sa pagpamato, dili na wali ngayon kay adon ay pagkatop, dili pod wali nga Hesus Kristo kay sumala sa ato nang nabasa aduna paabuton paaboton mawala patong mensahe o wali nga Kristo kay adunay puli nga Espiritu Santo dili ingon nga wala may mutuon ni Kristo wala mi mutuon niyo ba pero sa pagkangan sa sentro nga katumanan nga iwali diyan na sa Espiritu Santo natuman sa pagtulon ang PBCM Miabot na mga oras, ang mga panghinaot na katong nakasabot, maparehas ka namo, nga nagpasakop sa pagtulon ang PBCM. Kiniang niyong alagad, Ibanghilista Reverend Charlie Eugenio sa kalasab sa kaubang, Ibanghilista o Ministro. usab si Brother Dibs Risaba. O kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. O kiniusab ang inyong igsoon, Ibanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, si kami mingon hangtod sa sunodigayon, sa samang takna og samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminan.